Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili aron sa pagdapig sa kamaturan. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini nang gibon sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules og pitsa 24 na buwan mahigala sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagan ng mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gihapon manghigala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga makigsunan. Typhoon Francisco padayong nihuyang samtang naana sa amihanang bahin sa nasod ibabaw sa kadagatan. Straight to the point. Gibana-bana nga makagawas kini sa Pilipinas ugma sa gabii o sa sayo sa buntag karong Biyernes. Straight to the point. Padayon usab nga gimonitor sa pag-asa ang tropical storm nga naana sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Straight to the point. Katanig pagtagad lubuntaga sa mahigala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin 14 anyos nga usa sa duha ka minor de edad nga namusil sulod sa eskwelahan sa Tacloban City, nasayran nga tigduwa sa video game nga Goldbox. Straight to the point. Online game kini nga nagpakita og paggamit sa lain-laing hinagiban o armas nga muguba og makamugna og kadaot sa uban. Straight to the point. Tungod nini temporaryo una kini nga giban dinhi sa nasod. Wa gabae. Straight to the point. Kuyaw ni mga higala nga duwa-duwa mahigala sa mga bata. Kining computer games mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Ato ning klarohon mga sukit tig paminaw ha. Unsa man ni? Tungod sa duwa-duwa mo ni ang nanggawas nga report ron ha. Gibuli kuno. Katong usa gibuli sa iyang tupi ha. Ngano gibuli kasi mong tupi ngano man nga random man ang pagpamusil. O gibulis papanupi ngano dili man targeted kinsa may nagbuli. Unfair man sad kayo dai kino kato inon nagbuli o kato nangamatay mo to nang buli. Unfair sad kayo. No, unsa ba giklaro ani? Gibuli kinsay nagbuli? Kini ni ang gibuli sa iyang tupi. Ngano man sa itong tupiha nga kanindot atong tupiha kay? Wa gabae. Bisa ako'y patupihon na to, kamao mo itong tupiha? Gibuli ka to o madaba to buli to mga bataa? Straight to the point. Narohon tala ni mga sukitig paminaw, tagantanig pagtagad robot tagas to panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Manang point. miingon mahigala ang kinini ang atong mga pag-imbestigar. Doon ay nigawas nga gibuli, naigingon nga gumikan sa Goldbox, ang duwa mga higala. Ang uban mga kagilan miingon nga na nadaot ang utok adto mga bataa. So daghan ni mga higala mga anggulo tagantanig pagtagad lubutagas tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Anong di man ang iya tatong gibalik tong iyang barbero untaki? Narohon talang ni mga sukit tigpaminaw ha. Buli ba ni or butang na lang niya buli-buli kuno hay day aron nga dunay gi lain ang gulo sa nindakin. Straight to the point. Narohon talang sa ni mahigala pero kung buliing maganini ipaklaro na sana diha nga mawagdang ng buliing sa eskwelahan. Kanang pangbuli mahigala kani adto pag ginan naa na gani kani adto kay. Pero di man mo sangpot sa inani nga mo patay gyud mga sukit tigpaminaw. Straight to the So point. tagantanig pagtagad lubutagas sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Mayor sa Tacloban City, Alfred Romualdez, niklaro nga tulo lang ang nakalas pagpamusil dito sa San Jose National High School o dili upat. Sukwahi sa nanggawas nga mga report. 17 ang naangol og 5 kanila ang nakagawas na sa hospital. Straight to the Wala point. akong giingon og panahon gani sa mga inaning balita, station ng gimos DYHP RMN Cebu sa IFM kay ato gyud mahigalang giklaro ng ato mga balita. Doon na iban mahigala moingon nga naupat na kami di mi mosunod ana. Basta amo lang confirmation kay naman tay sister station sa Tacloban City. Straight to the So doon na point. iniingon ako nga naupat na attorney, naulahin na ng inyo. Ikaw balag ulahin ng amo, basta sure ball, ha?
So among gi-check sa atong sister station tulo naman gid ay. No, so muna nga kamis DYHP among gibarugan, DYHP ug IFM, unsay tinuod gyud, unsay kamatuoran mao na atong gibarugan. Straight to the At point. tanig pagtagad butaga sa Banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Si point. Education Secretary Edgardo Angara nagduda nga planned mission ang gibuhat sa duha ka mga minor de edad nga pagpamusil sa usa ka tunghaan og nikalas og tulo ka mga tinunan. Straight to the Ang point. ginikanan sa mga biktima na nawagan og hustisya og accountability, apil na ang mga ginikanan o guardian sa mga minor de edad nga nalambigit sa krimen. Straight to the point. Samtang din sa ato Cebu City Mayor Nestor Archibal o Governor Pamela Baricuatro pulos ni awhag sa kapulisan nga mas hugtan pa ang seguridad sa mga eskwelahan subay sa shooting incident didto sa Tacloban City. Straight to the point. Nakatas ning pagtagad lubutaga may gala kisa bagay magdahom anang mga eskwela mga sugid ning paminaw bisag ning private school kisa may mo inspection ana mga bag sa mga tinun-ano man gyud na day. Labi na nga likas public school town, ha? Sa private school ganim sud-sud gawas ka man lang diha kay kana mga tinun-an andadon ana. Kana lamang yung mga libro, kana mga bag, mga higala, notebook, mo naman ganito dadon. Kung na ni magdag pusil, lahi na po na mga sukit tig paminaw. Straight to the Ang tanig point. pagtagad lubutaga sa Banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Philippine flag sa headquarters sa Cebu City Police Office gi-half-mast karon agi mahigalag pagbangutan sa kamatayon sa usa ka pulis nga si Patrolman Christian J. Palon. Straight to the Si point. Palon namatay human nagpahigayon og checkpoints kadalanan sa may barangay Tipadilla ning syudad sa Subo. Straight to the point. Samtang dugang balita sa kauluhan prosecution team nangayo og extension o pipila ka adlaw sa pre-trial conference aron pagtapos sa marking sa mga ebidensya niini. Straight to the point. Wapagyan mahuman ang markings mahigala sa pre-trial conference labot sa impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Kini point. uban pang mga isutaran nyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa. Kini ang tingog nga inyong gihulat. Straight to the point! Straight to the point, walay liko-liko. Balita klaro, walay libog-libog. Sugbo paminaw, ayaw na paglangay. Kasi ato ni Rufil Banyok na'y nagbantay. Straight to the point, tinudyod pirmi. Kamatuuran niyang dala sa TV, este radyo dire. Kung sayangay, iyang isulti dayon. Sugbo paminaw na. Sugod na ang aksyon! Alas 6 sa buntag, sugod na ang aksyon. Radyo mo andar, sugbo ready sa impormasyon. Politika, balita o panghita mo sa adlaw. Kung unsay tinuod, siya dayon mo tawa. Walay lipod-lipod, kung muhatag og komentaryo. Diretso gyud kaayo murag pa na sa targetaryo. Kung sayop-sayop, kung